Hello, Choy, kadang ako ba, sorry ko diri kay laay mo ko sa balay ay kay Ay, bitaw na ako, guys. Sige ko kigda na yan. Sus, tungod sa pahit. gahapon ba, gilaay ko kay ano gahapon akong dito ko eskwelahan kay gipatawag ko sa iyang maestra kay akong anak, akong apo gihila kay kuha ko na siya kanang kapakapakon niya. Anak? Doktor niya oo, singa na Choy. Ko anak. Singa na na. Kanang sugsugon lagi. Susugon. Isa to'y ko ano na eh. Isa to'y term ano ha. Singa na day. Gibuli. Gibuli dayo. Oo. Buli. Kanang kuhan lagi. Duklon-duklon. Kaya ganun gibuli siya. Oh. Di ko na siya kabaw mo in English ha. Iring, sa ko na English iring, di ka sabaw siya. Sa iring. Marag kalimot ko ano da. Ikaw sa may English iring. Iring. Kay ang iro, dog man. Ang iring. Ako. Mo day. Kat. O kat? Kat. Oh. Mao na iyang gikuanan niya. Kat. Isumpay ko no Choy. Ay, may- Itong primero katong kaduha. Katong gibuli siya. Oh. Buli. Buli kat. Buli kat. Isa, ganun na.